Guys, good morning sa inyong tanan. So karon guys, mag-duty si Saysay ang mag-duty kaya ako mag-adto ko sa hinguog kay na ipapalit ni Ate Ida ra ning pizza dosin niya gikuan pero kay busy man lagi. Tagad-tagad ko ni Mumon niya kay si Mumon kay busy man si Mumon kay pakuan ilang exam niya. Praktisa po sila sa sayaw para sa ilang chair dance. Mao karon na lang ko mag-adto si Saysay akong ipa-duty kay wa man pod siya klase karon. Nako sa siya ihatod adto kay ako siya kuanan sa mga presyo dadto sa tinda mga baligya. Diyan namin dani sa tindahan guys. Itong buhok guys nga namuti naman ni ato sa ning Ate Manon. Ate Manon tanim niya atong buhok guys ha kay lain nakagtan-awon guys mura man tag tigwang daot. Diyan na ta sa hinguo guys ug magkuan na din ta sa atong ag paliton. Dato ra ko na naog nagbakle-bakle ra ko paingon dito sa kuan. Init-init siya sakto ko guys sa akong pagkalo-kalo. Di ako na rin sa Imperial Appliances lang. Akong paliton guys, microwave niya. Naana po ko na pilian nga microwave nga akong na kuan nga agpaliton ug mao na siya kana ang Samsung na siya guys niya. Ganahan po ko ana kay ceramic ang iyahang sulod dili siya ingon nga ag tayaon kay ceramic man nya agdimuhan na pud ta ana kana siya guys 6,500 na siya nya kay Kasman na atay discount nga 200 nahimo na lang siyang 6,300 nya. Ako po din pag-abot na ko guys, ako po din ang gilantaw kung unsa bagid siya kakuan na ay mas kuan pa ana niya 6,800 pero mas nindot siya kay mas nindot ni siya kay ceramic ang sa sulod dili gid siya mataya. Pero pag mag-init-init ra. So, microwave, so 750 watts siya, so yun, bukod sa kandila or 450. Ngayon, Ano na yung minus na biyak kuan? mabisa, kami naman. Tapos siya, kung kasi mo sa lubang. Yeah guys, nahuman na ta. So, sakay na po dahil tapos sa Tricab paingog terminal. Diretso na ta pa uli guys. Nasakay na ko sa tricycle guys. Paingog sa terminal. Human ako o palit. Diretso na dahil ko sa pa uli. Karaya. Salamat ya. Salamat din naman. Makarga siya? Ha? Dami sa ba? Ilang pulis taas. Oh, bachelor na mo, ilang pulis taas. Bugat-bugat man gid sa day siya. Ha? Ikaw rekarga na? Dara ka maghatag sa imo? Ah, sige. Sakay mo taas ha? Sige. Nagsakay na ka sa bus. Nasakay na ko sa bus guys. Okay na ta sa Balingwan. Yang atong pinalito ay karga na to dito sa ubos.
Is kada to ko sa lipunan kay barato ra ang pamasahe sa lipunan. Di man di siya pwede ikarga dito sa ilang kuan kay guba daw ang ilang kargahanan. Kasi kuno madaot. Check mo nila. Alam mo kung grabe sa inyo. Wala ka ba ng halit sa inyo? Anak ko na ng atak, ibo? Ibo ka ba? Oo. Naman sila. Sabi nag-asikaso ko. Kasi pwede nadala sa express pa doon ito sa inyo. Sa emergency hospital kasi hindi ko alam ito. Yes, siguro. Malah dibalik ke sini. Guys, paniudto ta guys. Dito ron ta ko sa kuan nagkaon karinderya nya kay masaysay nga pagdali mama kay naay nag-order sa siopaw. 15 cent. 15 cent daw na. Try mo. Dali-dali na lang po dani pag anhi. Pero ano nang ayun na kay baligya na ah. Tuy ako tubigan na say. Wala pa na nabri. Oh, napangit naman na kay na ginaprosin na na. Ay ginom ka na. Kanaya inom mo man ang tubig na ya, pinalit man ako na. Pagkuha o pag. Parang diha. Anda ba pinalit man ko na. Kung dili pagkuha na lang sa cook da. Gulat. Ang kana na pag-inom mo de oh. Ayaw ng dako kay mahal ng dako nga. Nalupyak pag ginawin natin ng kaunti. kaon ka guys. Wala na tanggal. Kuya, natanggal. Nakaabot na ko guys, unya gibili na ko ang akong pinalit dito sa tindahan nga
trabahoan ni Auntie Eva. Ganyan ako si Saysay danhi kay na ako noy order niya nga 15 set nga siopaw. Yan ako man naman yang order. Amo na sa tuyo uli ni Kuya kay gitawagan naman ako si Kuya nga patugbong nako. You drink Coke. Coke. Nga mo na itong uli guys ang akong pinalit. Endo to siya kay ano mga purusin bitaw nga isda, karne. Ikon mo na mong guano? Kaparang mo sana yung kalayo. Ayaw. Laluwi dito nagambot sa tulay na. Dito ah. Na dudukit na sa yan. Ayaw, nakulog. Magadto na mi guys so nya. Ang among motor nabad sa init. Aw mainitan gid atong giti ani mauga. Ato na miya. Guys, ato na may ablon guys. Ang atong napalit kaganiha ug daghang kay salamat Ate Ida ni sa imuhang gipapalit. Iya daw ning birthday gift sa ako guys. Daghang kay salamat ta ni Ate. Kuha siya guys. 6,300. Bali day galing ako nito. Awal yan. Muna siya yung plato guys, danhi. Muna siya magtutuyok kung mag-inita. Ganyan, sakay ko sa lipunan kay asa sa alin ang lipunan guys, tanang kuan. Barato siya, barato ang pamasahe sa lipunan. Dili ko nilagpasak yun kay dili ko nilagpasak yun kay dili daw niya siya pwede makakuan dito sa taas. So dito rin siya sa dito ko sa kuan nagsakay sa kanay ang bachelor. Dalasing tinuog daot siya. Ayun, siya. Asa? Bugat siya guys. Nagtupod akong live-live Ang na ni? Dili. Oops. So, di ara guys, microwave. Salamat tayo. Microwave. O daghang kayong salamat na ni Ate. Paano siya ka na ang Samsung ni siya guys. Pwede ni siya guys kana ang mainit makuana nato sa kanang frozen bitaw, nang frozen nga karne, frozen nga isda, pwede nato makuana ni og magkuan ta. Kay namay nakabutang ani og Gidimuhan po talaga kaganiha pero kay kaganiha pag di mo dito kay na may sunata lagi. Ito siya makuan ka naman sunata. Di pa miskas pero hindi siya guys o sunata siya din siyang ang galon niya. Ini siya guys muna iyahang plato. Naana tayo initanan sa isda. Pagkaon ito nga kanang sobra-sobra na ito nga kuan. Sobra na ito nga sudan bitaw sa ato ring irip. Di niya ito nga init. Danhi. Ug daghang kay salamat dani Ate I. Iyaha daw ni advance birthday. Iya daw ni birthday gift sa ko. Salamat kayo og daghan jud kay salamat Ate I sa mga grasya nga imong gihatag sa amo. Salamat kayo sa tanan-tanan ug amping ka kanunay diha uban sa imong pamilya. Labi na gyud sa imong mga kuan nga gikuan ni Saysay, daghan kay salamat. Yan. Kaya danha guys, ako ni siya pabutangan sa pahimuan ako na sa butanganan kay para diha nako maplastar ang ako ang ubin o kinisya.
Ay mo na ko na niririga sa butanganan. Ay diha naman may magsaksak. Kaya mao man ang main gyud nga saksakan, so dili na siya pwede kini siya og kanang oven, dili siya pwede isaksak sa mga extension nang din nga diha gid siya sa main gyud nga saksakan. Na ako napahimuan ni Riri danha sa kanaang para butanganan danhi og kato ang oven. Naman tayo oven po. Kana akong oven guys, ang ate Marton na kabigay salamat po na ate Mar. Pwede na siya ato kuha sa kanang gaprosin bitaw nga kuan. Gaprosin nga karne, gaprosin nga isda. Pwede daw nato dani siya ikuan kay para dali ma kuan. Anak mo kuan ganiha kay hindi mo hanap ko dani. Sa una guys, sa dito sa Saudi ang gamit sa kung amoy ngani nga kuan microwave gyapon. Sila microwave na nga na gyapon ang kuan nila sa microwave nila. Naman po kuan naman po manual. Pero ta makuan guys na may manual. Wow, kapit sa balak. Diyan ako na agali ng usawan. Ha? Ako nag-alas dito. Nay, marap na ito. Itanggal mo ba? Ay, ito mamatay. Meron po dahil guys nga nagbasra ko kay dili po dahil ni maasigo sa dili siya makarga sa motor. Dili siya makarga sa motor. Naan po di ang kuan na ni guys o kung unsa siya nga kuan nga number i kuan kay kung frozen nga karne atong i kuan danhi kay para dali siya kuan, dali siya mabungkag, dali makuha ng ice. Na yung mga number danhi o. Na kung sa kuan kanang gulay nga naggahi, gulay nga na frozen, nya na apoy karne, na isda, ana ba? Na siya mga number. Pwede po siya makaluto siya guys sa corn on the cob. Peeled potatoes. O, pwede rin na siya. Pwede para po makaluto na ng potatoes. Kanang ready na bitaw siya nga kuhan. Ready na siya lutuon. Pwede rin danhi. Kaya nga na, magkapunta sa kung amo sa anak sa kung amo sa una. Makapalit sila nga niya, microwave sa kung amo sa una. Naa sila kanang popcorn bitaw nga nasa silopin. Dinira nila ko anon sa oven. Yan ako di yung mga kuan ni guys. So, nakaiyang mga tuplok-tuplok ko mo. Kung mag-init na daw ka, ay nalimo po to sila kaganiha. Dini ka sa microwave. Then, dini ka kung asa ka kuan ang inito ng imong gusto. Gusto ba nimo nga init kayo? Na dinhi na din ka start na din ka. Daghang kayong salamat ate A. Daghang jud kayong salamat sa blessings nga imong gipa-share sa mo. Salamat kaayo ug amping ka kanunay diya uban sa inyong pamilya. Para sa bukid guys, ako pa ang sinuto. Hi. Tana. Ay, uli na ta. Uli na to. Kuha yung gatas por. Lah. Tara na, aman na mo jacket. Uli na ka? Luwi ba kaya? Agay naman dyan papay. Salamat. Agay. Pwede mo kayo lang di. Masa yung jacket na ba? Ambot lang. Jacket niya. Naman na namukuha si Richmond guys. Unya ato na po nako si Saysay kay ang pag-inventory danto.
Basig magka kuragi to yung inventory dadto na tapos yung atuan dadto apason kay para kuan kay ako ray magsuwat dadto sa kuan sa DSR. Siguro to gignan to siya daan nga ihapa na lang daan inventory na lang daan ang kuan kaya ron pag abot na ako suwat ko na lang dayon.